Ang mauwawon nga iring nga si Mingming. Sa usa ka gamay nga baryo, adunay usa ka gamay ug mauwawon nga iring nga ginganlan og Mingming. Dili siya ganahan moadto sa gawas ug mas gusto lang niya maglingkod sa may bintana, magtan-aw sa mga langgam nga naglupad-lupad. Mingming, pangduwa na sa gawas. Sulti sa iyang mama. Daghan kag mahimamat nga bag-ong higala. Apan maglingo-lingo lang si Mingming sa iyang ulo ug moingon, "Nahadlok ko, ma. Pasig dili sila maganahan nako." Usa ka adlaw, samtang nagtan-aw siya sa gawas, nakita niya ang usa ka langgam nga natanggong sa karton. Tabang! Dili ko makagawas. Tawag niini. Nakalimtan ni Mingming ang iyang kahadlok ug dali-dali siyang miduol. "Ayaw kahadlok, tabangan ti ka." Gigamit niya ang iyang mga kuko aron tabangan pag-ukap ang karton hangtod nga nakagawas ang langgam. Salamat kaayo. Ako si Puti. Unsa imungan? Ako si Mingming. Hinay niyang tubag. Dali, magtuwa ta. Ikaw akong bag-ong amiga. Niabot pud ang ubang mga mananap. Usa ka kanding, usa ka manok, ug usa ka ilaga. Maayuhan ni mo, Mingming, uy. Ali, apil na mo og duwa. Nalisang si Mingming, pero malipayon usab. Sa unang higayon, nagdula siya uban sa ubang mga mananap sa baryo. Nakaamgo siya nga dili daay hadlok ang pagpakinghigala. Sukad ni adto, si Mingming dili na mauwawon. Mas mugawas na siya ug makigduwa sa ubang mga mananap sa ilang baryo.